So guys, mga bay, hopefully maklaro raw tingog ani hingga Christmas to, and then yeah, I'm going there to meet my friend Ariel. Libre lagi seafoods. Yes. Wala. Abot na. Tan tan tan. Tadang! Hi sir, hi ma'am. Ay! asa man naman libre. Luok mo dyan. Oh. Ikay maglibre. Asa man ka malibre? At ito sa kuan. Kanang pinakabagong nag-open. Uy na di ay, asa man. Siyempre, diri sa SM. Unsa man din mo libre ano? Nampit. Ang pinakalami nga kananan. Unsa na dito ba? Unsa na dito? Sir. Kuan, Anli Shrimps. Nasa sila lutong bahay, mga Pinoy foods. So, sige. Dito na siya malibre. Salamat, sir. sige, tara. Maayong hapon mga bay, this is Ariel of Proud Bisaya Bay, and naata karon sa bagong nag-update nga kananan diri sa SM City Cebu, which is ang pinakalami o pinakasikat nga seafood paradise where unlimited foods never end. So asa pa ka? So tara, try na to. Basta malibre gani, dapat lagi picture. Thank you, sir. Ah. Posing yarn. Songitan din nga. Alright mga bay, so no, manadyo kong kaon ni una lang sa undang nila kay sila dito wala pa nagumuman, sige pagkaon dito sa panipang kaon. So karon mahatag ko sa honest review gid diri sa Seafood Paradise. Well, makaingon jud ko na for those people, mga tao na hilig kayo og seafood, to be honest, paradise jud kay nila. If curious jud ka unsa ang lugar, so why don't you try? So daghan sila branch na naarang butang na mababaw sa among content. So tanawa lang ninyo mga bay. And also, this will be the end of our vlog. Hope na enjoy mo sa kadiyot pero lami na pagkaon. So mga bay, till our next vlog, and don't ever forget to like and subscribe our Facebook page, YouTube channel, and Instagram, Proud Bisaya Bay. Bye-bye!